Mo ni siya guys, ato ni siyang pangwaon. So na Good morning guys. So karon is October 23, 2024. So matatag sayok tungod kay kinanglan na pud nato nga masikaso og pamahaw. Kay naman tay chikiting no. So kinanglan jud nato nga mumata, di gyud ta magpaumag-umag. So nindot pa man jud ning taon matulog pero kinahanglan man gyud nga mobakod ta nga isip usa ka inahan kay nalagi tay bata. So mana naginahinan ako pamilo ani sa muskit kay mapamadyo ni pagmata na mo. So na imbis nagpa-alarm ko alas 6 na mata ko mga alas 6:30. So time slap sa ta kay aron dali kayo atong trabaho ani no. So si Zaki natingala gyud na siya kay nangita sa siyang helicopter. And then nami bisita ko ang pagumangkon so gikan pa ni sila og Cebu, so nangabot na sila sa Bado. So mao na nga kinahanglan man nila nga mulag diri sa balay kay ang iyahang mama kay nagtrabaho man og call center. So ang schedule sa iyang mama is buntag hangtod sa hapon. Naman na nga naghalin na ta kay aron makaluto ta og dali. So timing pud kaayo di guys kay bagyo man di nga Cristino. So grabe ka kusog jud ang hangin kay signal number 1 man diri sa Bohol. So amping-amping ta guys kung kinsa man to nasalanta sa bagyo, amping-amping lang ta kay nguban nga nagbalita no. Na nasa balita bitaw luoy kayo kang uban ang langoy na. So maginahinay na taog kilis dani sa dinungag kay santang galuto ta og dinungag maning kakay po ta og panghugas sa plato kay kinanglaman nato ni hugasan. So dapat nang ta mahugasan ni siya pagkagabi niya unsa man lagi nga nabisi man ta og atiman sa ato ang bata niya atiman pud sa akong pagumangkon. So mana nga buntag na lang ni siya nahugasan. So okay ra man pud kay di man pud nintaw ni siya kamang-kamangan og kuko og mga ilaga dari kay wa may ilaga diri kukok. So mo na ginayayan na nako na siya og hugas. So thank you kayo dai guys sa pag-support sa ako ang vlog no. So morning siya ang ako ang morning routine. So imbis tulo ni siya ka manok nga Bisaya, duha na lang nabilin bawa ko kay bawag asa tong isa ka manok Bisaya. So mo na pag human ako og panuan ni kinanglan na pod nako nga maninhig. So mo gyud ang daily routine isip usa ka inahan no. So di jud malikayan nga wa tay trabahoon daning balay. So mo nang miingon ang uban nga hayahay ko ni naata sa balay. So mo na ang trabaho hayahay kaayo no kay naata sa balay yun. So shout out sa tanang mga inahan dira nga nakigbiso ko nakigugno sa mga trabahoon nga naa sa panimalay. Garden kay manguha ta og tinangkong kay ato ni siyang himuon og kuan crispy kangkong ato ni siyang i-fried. So natay tinangkong ani nga tinanom. Ato na ni siyang panghuaan og dahon. Tara guys. Yes. Tadan! Kani siya guys. So daghan ni sila. Nya ato na ni siya ang kuan og dahon diri dapita no. Kay mo ni siya tong i-fried. Lami ra ba jud kay ni kay always jud ko maghimo ani guys kay para makatipid po ta sa sudan ba kay naman ta sa bukid. So dili ta kanunay maggasto-gasto kay kung kalingaw ta atubang og tindahan imbis nagtipid ta adi jud ta katipid kay naman ta sa tindahan ni atubang. So kani siya ato na nin siyang panguhaan og dahon. So man yang dahon diri guys oh. Nya. Lami man kani siya i-fried nga dahon samot na og dagko na kayo bitaw nga dahon. So kani siya guys gipanguhaan na ni mama niaging adlaw kay iyahang gi adobo. Lahi ni siya sa tangkong nga nasbasak kay humok kay ni siya nga pagkaklase good kay Chinese kangkong ni siya nya sa Bisaya pa tinangkong yan na. So daghan kaayo dire. So ang ako ang batong guys nagkatay na siya. So nindot na siya pang ano no. Ang patagdaghan. Basta inahanak ka, di na ka kinanglan magpaumok-umok kay delikado kayo kay naa kay bata pa kanunon. Mapas mo. Mo na maning kamot kita og lihok taman sa ato ang makaya. Kung kapuyon ta mo na nagiingon nga mapahuway ta og kapuyon ta matug ta. Kutalo man ta
Mantay amo sa balay ato mang kitay amo, kitay lihok nga naara jud na ano. Aniya. Dinanako ni siya daghanon nawa naman ang mga dahon. Oh, nangawa ng ubang dahon, guys. Mura man nagikit-kita nugod. Niya muli na tato sa balay. Sugod na siya katay, guys, oh. Ang batong. Tapos nagkatay. Na. Nga na rin pa maagi na, guys. Ako rin na siyang gibutangan og taying kay para naman. Daghan na. So, sa likod na ako ko ano, tinanom kapayas. So, let's go na. Kaya magluto na ta. Kaya alas 11 na pa dong. Ito na. Ito. Hi guys! So, karon magsanggi tag mais, no? So, di among mais tiri. Para among mais. Unya, magdala taog planggana. Kay sudlan ni nato sa tuang sinanggi nga mais. So, let's go! So, di nato kwaon ni tanan. Kaya naman taog sanggi sa mais. So, mo na siya ang among sitwasyon sa palibot, guys. So, grabe kayo ka kusog sa hangin, nagsayaw-saya jud ang lubi. So, napa jud mas pinakusog pa ana nga kanang hangino. So, walang jud na nakuha anong video. So, mo na siya nakakuha na ko og isa ka langgana nga mais. So, pagkagabi ana ako na siyang luto. So, nindot kayo siya nga pagkaluto kay tamis-tamis pag yun si Jano. Tamis pag yun kay bago pa man siyang harvest. So, ang uban ani hawon siyang hatag kay isa man ni kakaldero. Guys, naluto na to ang mais. So, giunaunahan na naman kaon kay ganina ram jud ni naluto. Nya kanay kay kakanunon naman kog mais. So, naguna-una na jud mi. Ngaon day ta guys. So, naa diri oh. Dagko kay siya glusok sa mais. So, tamis pa kay ni siya kay bago pa man ako ning gi-harvest. And then ang uban ani usa ni siya ka kaldero. So, mo na siyang kaldero guys gigamit oh. So, dako kay siya nga kaldero na ang uban ani gihatag nako sa ila mama kay para makakaon pod sila niya. Ako ang sister-in-law kay naman ito sa ila mama sad na makakaon pod si Jackie. Isubi ka po sa Sibuno kay mahal ba yung palito nung gingon ani ang mais kay tag 35 or 40 ang kilo niya. Ang isa ka buhok yung mutimbang na og 35. Product ko to siya nga mais. Pero kani bahala og kilo corn. Tama-tama rang iyang kadakon pero mo lagi. Importante makakaon tano. So, mo na siya ang bunga sa ako ang pagpaningkamot og tanom. So, magtanom na po kog balik ani pohon sa mais. Thank you guys and don't forget to like, share and subscribe sa mga video ni Zaki MJ Bulana Vlogs. Thank you everyone and God bless. Keep safe kay narabari bagyo nga ikuan sa Luzon ug Visayas no. So signal number 1 ang Bohol. So keep safe guys and amping and God bless. Bye bye. Wow.